Hello guys, mayong hapon day guys, na meron diri sa kuan sa Siaw, di sa Tamugan. Mo ni among kuan guys, talungan. Oh, nawa. Og gusto mo palit guys, kanaro inara kontakan lang yung dalag sako. John Mark Intis. Oh, dra guys, kana guys. Yung palit guys, oh. Nawa guys, among talong guys, oh. Oh, ay napon mi lagbatihan diri guys, oh. Gusto mo napoy lagbati pod. Pandamay kadangog. Guys, so nami mga kuan diri guys, so napon mi saging. Wala pa ni dako bago man tanom. Og napon mi lagbati diri guys. Lagbati oh, tanaw gwapa kayo. Apa kayo? Kuan siya guys kanang organic kuan siya fertilizer. Kay mo man uling-ulingan man ni. Oh, shoutout sa kuan guys, kanang sa owner mo ning owner sa kuan diri sa talungan namo. Awala ko ilabot ani guys, para ko nag-video ra ko. Oh, dura, napay mabutay dito sa unahan. Ug among dalan guys, ug niadto gyud mi sa babaw, may katumoy. Ug maadto mo diri Pag di na gid mo ganan mo balik. Langit. Langit na langit. Ami guys, oh. Muning kinabuhi sa kuan guys, sa bukid guys. Ug dili ta mananom, og kita kanunon. Oh. Napay mga sagingan diri, oh. Sagingan. Sagingan, oh. Kuan pa ni mga dugay-dugay pa ni mga siguro mga harbison ni mga gikan ron mga 5 months. Guys, oh, nama. Yung harvester ko sukas-sukasan lang. Dong, hi dong, hi. Hi. Hi ba, hi. Hi. Oh, subida nami guys. Subida nami. Naong dala na mo bandang nguga, oh, tinil-tinil lang gani ko kay hindi magaya. Ang kayo guys. Tama na natin. Tama na natin. Ay guys, oh, nabud ay baboy diri guys, oh, gusto mo palit. Manok. PM lang niyo si John Mark Intis. Ay manok. Oh, nindot ning mga manok diri guys, ay walay mga kuan ba, walay mga chemical. Kuan siya organic. Sura na ni guys, kuan na ni pakaon na ni kuan guys, mais. Oh, na mga pakaw sa mais, oh. Mais ang ginapakaon sa manok. Oh guys, oh, gusto mo butong guys, na may butong po diri po do. Oh, baboy, na may baboy diri, oh. Oh, sununon pwede ni sa litson. Oh guys, kuan na ya 3 months, 3 months. Ay, mawala na mong kuan guys, mawala na mong payag day, payag. Payag sa bukid. Okay. Mawala na mong payag sa bukid. Guys, oh, tagan pa kayo nig. Dagan nagsaging diri na mga manok. Guys. Pagkatura, tagang salamat.